Nakabsan sa iyang kinabuhi ang 36 anyos nga si Janice Guti Bolivo human gitigbas o gidungga mismo si Empana sa sitio Ibaba Barangay Poblasyon, lungsod sa Tabuelan, lalawigan sa Subo ni adtong Mayo 30 gabi. Nahitabo ang krimen at tubangan sa ilang 6 anyos nga anak. Nadala pas tambalanan ng biktima apan gideklaran nga dead on arrival. Ang banang suspek sa krimen nga si Homer Purisima Olivo, 48 anyos na dakpan sa kapulisan. Apan gituo ang nagkutlo usab kini sa iyang kinabuhi sulod sa pansayan nga nagsilos ang bana nga nisangpot sa ilang panag-away. Samtang sa dakbayan sa Naga ni ay banang nireklamo sa barangay hall sa Hagimit kay gipukaw sa iyang 52 anyos nga asawa pinaagis pagbunal og tubo sa iyang naong. Nagkadugo kining miabot sa barangay hall og didto. Natambalan ang biktima nga si Jimmy Barikit, 45 anyos. Pasangil sa bana nga katulos siya gipuspusan sa naong. Matod ni Hagimit Barangay Kunsal Zinin Alinsunod, kinsa may chairman sa Committee on Peace and Order nga kanunay ang magtiayon maripot sa barangay tungod maglagot ang asawa sa grabe kapalahubog siya bana. Niduol si Barikit sa City of Naga Police Station apan gibalik kini sa barangay alang sa posibleng paghilot sa kasungian.